Mga ginikanan ni Christine Lee Silawan, gikuhaan na og laway o mucal swab alang sa DNA matching. Samtang miabag usab ang Cebu Provincial Police Office sa pagsulbad sa krimen. Ano ang report? Pasado alauna karong hapon miabot sa PNP Crime Laboratory ang amahan o ginahan ni Christine Silawan nga giubanan sa masakop sa Mactan Police Station. Gikuhaan una sila og data ni Dr. Benjamin Lara, Medical Legal Officer, og dayon gikuhaan og hulagway isip kabahin sa proseso. Gipasabot sa mga ginikanan nganong wa masunod ang ilang apelyedong Pardillo, si Christine ug Silawan ang gidala niini. Nahimugso kuno si Christine dihang wa pa sila makasal og wa na mausab human gikasal ang magtiayon. Tagsa-tagsa silang gikuhaan og mucal swab diin giuna ang amahan nga si Mario o gisunod ang inahan nga si Lourdes. Matagal na yung 2 weeks doon, meron na tayong resulta. But I'm not a DNA, so I really do not know yung time frame ng DNA. No? This is just an estimate. Buot pa siguro sa mga otoridad ang identity sa biktima. Busag ikinahanglan nga ipaubos sa proseso. Gawa sa mucal swab, mikuha usab ang crime laboratory o gamayng bukog sa lawas sa biktima alang sa DNA process. Samtang mubo ra kaayo ang giluwatang pamahayag sa mga ginikanan sa biktima o kini mao ang hustisya. Hustisya lang pangayoon sa among gidangatan sa among anak. Sa pikas bahin, mitabang na ang Cebu Provincial Police Office sa pagsulbad sa krimen, apil na sa Intelligence Section kabahin sa posibleng nahimutangan sa mga suspect. May close coordination na po kami between Lapu-Lapu and Cebu Police Provincial Office. Hindi lang namin may i-announce pa because we want it na manggaling mismo sa Lapu-Lapu City. Pero we are helping the Lapu-Lapu City Police Office. Kauban si John Solon, ako si Alang Domingo. Balitang Bisdak.